Kanyan to, kamanting ra ako ang tagtaron himo og binangkol. Karon mga bayot na pagka-orange-orange. Kaya ako ding i-stem din mga bayot kay magamagama na pagko karog salad. Di man po ni makaon ni patatas mga bayot og diretso na mo nang himog salad-salad mga bayot. No, ginahanglan pa man gitawon na siyang pakuratan din na sa klayo. Gibubuan din ako ng turmeric powder, durog nga paminta mga bayot din asin-asin mga bayot aron. Malasado na ni siya mga bayot ug ako na ni i-mix din hiba. Kung latala lay abrihan mga bayot, kiri kay nasa akong mga kulamoy. Pero nahibong ko aning pag-abri-abri na ako mga bayot no, kaya ang lata na mo kini ato mga bayot mag-abri-abri na mga mga bayot, mga isda nang nagtindog. Dere mga bayot kay na mais-mais man eh. Yes mga bayot, bisag wa mi ka pamugas din mga bayot. Makakaon mi drig mais-mais mga bayot pero wa na lagi ay pakaw. Morning fresh kay lang taon mga bayot kay gilabog man na siya sa tubig. Diri mga bayot convenient gyud kay mga bayot. Ug nalang kay pansigos tapos din ha mga bayot makakaon ka na mga bayot anang imong gipang crave mga bayot. No gumikan kay ug wa man kani ay fresh good mga bayot ngay imong makita dire sa imong makalimutaw nga imong ganahang kalanon mga bayot. Uswag ta sa mga lata-lata. Gihagbungan po din ako nag-in-steam nga cabbage mga bayot ug atsal no. Den diri ato na ni panikulorisan. Ang idibol ka dito sa mga kabukiran mga bayot, amo na siya isa mga bayot, mga utanon, mga tinangkong mga bayot. Ang idibol na diri mga bayot, pwede ni mo dra butang sa imong salad mga bayot, aron mura pud siya gasinaw-sinaw ba? Aron dili di kayo malalang tawo na imong gigamagama dira nga salad o ganahan pag pagpaslo-maslo mga bayot bisag way iba diri bangga mga bayot, imulan na siya dira kumutan o limonsito siya aron di magguba na imo ang nawong drag kinaon na ning salara. Di man ta di kaliwat og mga hayop pa niya mga kagupa mga bayot, pero ganahan kinas lang kaon mga bayot, o ganang lang masalad-salad mga bayot, ga green ba? Nya kaniyon silingan mga bayot kay mangumpaya ibang puni kaniadto mga bayot mga hayupan mga bayot og ipanghagbong nako tanan mga bayot ang ipampalit sa kumakagupa nga green mga bayot charog di kasilhigan na ilang mga tinaig kumagkaon ani ready na ning ibutang sa lamisa no.